mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kaulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlesiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Nagmalipayon dito sa langit ang imo mga santos nga misunod sa mga tunob ni Kristo. Mga kaigsuunan, malipayong adlaw, mayong buntag kanatong tanan nga naminaw ni atong tulumanon, pidlisiw sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug usab sa pagpamalandong uban kanamo nining atong ebanghelyo karon. Magampo kita. O Diyos, imong gihatag alang sa imong katawhan, si San Cornelio ug si San Cipriano, nga mga makugihong magbalantay ug bantugang mga martir. Itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on ug magmakanunayon unta kami sa pagtuo ug makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 8, versikulo 1 ngadto sa 3. Wala madugay miadto si Jesus sa mga syudad ug mga balangay. Nagwali og nagda sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Ug mikuyog kaniya ang napugduha ug ingon man pipila ka mga babaye nga nangaayo gikan sa daotang mga espiritu ug mga balatian. Si Maria nga ginganlag Magdalena, gikan kan kinsa pitugayod ka mga yawa ang nagpagwa, og si Juana, ang asawa ni Kusa, mayordoma ni Herodes og si Susana, og lain pang daghang mga nanghatag kanila sa ilang mga panginahanglanon gikan sa ilang bahandi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasaylua kami sa among mga kalapasan, kanamong imong katawhan na mga makasasala. Ikaw tawag ikan sa abog ug sa abog ikaw mubalik, biyai ang mga sala ug tuo sa Ebanghelyo. Ginoo, gidapit mo kami sa pagmasulog pakiguli. Balik diha kanimo aron na kami maluwas. Ikaw tawag ikan sa abog ug sa abog ikaw mubalik, biyai ang mga sala ug tuo sa Ebanghelyo. Ang panahon sa Kwaresma, imong gitagana kanamo, diha sa pagpuasa, pagampo ug paghinulsol. Ikaw tawag
gikan sa abog ug sa abog ikaw mubalik. Biyai ang mga sala ug tuo sa Ebanghelyo. Dawata ang among pagbasol, ihatag kanamo Ginoo. Ang imong pagpasaylo sa mong mga kasalanan. Ikaw tawag ikan sa abog ug sa abog ikaw mubalik. Biyai ang mga sala ug tuo sa Ebanghelyo. Biyernes na mga kaigsuunan, aniya na kita usab sa pagpamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Hamabutuod ang atong nadunggan nga ebanghelyo karong adlaw, apan puno kaayo ug kahulugan tungod kay makita nato nga nagpadayon si Jesus sa iyang panaw padulong sa Jerusalem, nga mao gayud ang iyang tumong. Ang iyang pagsangyaw diha sa iyang pagpanaw usara ang mensahe. Unsa man kini mao ang pagpasaylo, forgiveness. Ang maayong balita nga kanunay niyang isangyaw mao nga ang iyang amahan nag-agni kanato nga mga makasalanan ug nag-imbitar nga magbasol ug mobalik ngadto kaniya. Apan ang nakaanindot niining atong ebanghelyo karon, niining iyang pagpanaw kauban niya ang iyang mga tinun-an ug dugan pagayod ang mga babaye. Manindot nga atong pamalandungan ang role o ang bahin sa mga babaye sa kinabuhi ni Jesus. Sa ilang panahon, dili kini angay nga buhaton kana makig-uban ang mga lalaki sa mga babaye. Ang mga babaye dili angayan nga muuban sa mga lalaki. Ilabi na kay daw kining iyang mga gikauban adunay daotang reputasyon. Tataw kaayo dinha mga higala nga adunay kabag-uhan ang ilang pagtan-aw sa mga babaye. Silang tanan o kitang tanan buot niyang mamahimong kauban sa pagpanaw, padulong sa iyang giandam nga gingharian. Sa laing pagkasulti, si Jesus sa iyang pag-imbitar sa katauhan ngadto sa gingharian, walay pihig-pihig, lalaki man o babae. Mahinungdanon usab ang mga babae diha sa pagpangalagad, diha sa kabalayan o sa simbahan, sa tunghaan o sa mga buhatan. Ang mga babae susama ra og dignidad og importansya sa mga kalalakinan. Labaw sa tanan nganong importante sila. Importante sila kay sila man ang tuburan sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sila ang nagmabdos sa ilang mga anak sa 9 ka bulan. Tiaw mong gipas-an niya ang kabugat sa bata sa 9 ka bulan? Gikan kanila ang atong kinabuhi. Grabe ang ilang pasensya, pag-antos, pagsakripisyo, alang sa ilang mga anak. Mayusab silang kaabag sa bana diha sa pamilya, partners for life. Dugang pa niini sa ilang pagpangalagad isipinahan, igsuon o higala, mamuguhan nato ang ilang unikong sangon din sa kalibutan. Busa atong makita nga si Jesus mubag-o sa panghuna-una sa mga Hudeyo mahitungod sa mga babae. Kay alang kanila, ubos ang dignidad sa mga babae. Bisang ganit sa pagtuon, ang lalaki lang ang makatuon. Ug ang babae mamati lamang unsa itudlo kaniya sa iyang bana. Mga higala, atong sundon ang panig-ingnan ni Jesus. Ato unta silang higugmaon, tahuron ug hatagang bili sama sa gibuhat ni Jesus. Tinuod usab nga adunay mga babaeng inahan nga sa akong nasinati dito sa usa ka orphanage sa mga batang nakaplagan sa mga madre nga gibaligya sa ilang mga anak. Matod pa sa usa ka batang babae nga akong nakaistorya, nakitaan siya sa usa ka madre dito sa Malati, Pasay. Nagibaligya sa iyang inahan sa usa ka estranghero nga puti.
Sa diha nga bayra na ang iyang mama og 5,000, ipahunong siya sa pagdawat niini sa usa ka babae nga adunay dalang pulis. Ang babae di ay mga spy sa mga madre, aron matabangan ang mga batan-on didto ni anong didtong dapita nga dili mahulog sa mga kamot sa mga estranghero kining mga bata. Nakuha siya kining akong gikaistorya o gidala sa balay ampunan. Usa na siya katuig nga nagpuyo didto apan wala na magpakita kaniya ang iyang inahan. Hapitan ng mga bata didto nga nag-edad og 1 year old mga kaigsuonan hangtod 15. Nakasinati sa samang kasinatian. Ako mismo wala makasabot sa gibuhat sa mga inahan. Apan dili hino nato sila mahusgahan o mahukman sa ang mahukman ang ilang gibuhat kay kahibaw kitang dakong sala ang ilang gibuhat. Apan wa kit kahibalo unsa gyud ang intensyon nila. Kini ang exception sa kadaghanang inahan. Kinsa sa tiunay nag-amuma ang mga inahan sa ilang mga anak. Kadaghanang mga inahan aduna gayo kasing-kasing. Busa paningkamutan nilang buhaton ang angayang buhaton isip babae ug isip inahan. Daghang salamat sa panig-ingnan ni Jesus. Nga bisan gani sa lain-laing kultura, naghinahinay na ang ilang pag-abli sa mga mata sa kamahinungdanon sa mga babae, busa ang ngayang tahuron o panggaon. Kita mga higala, mitahod ba kita sa mga babae? Nahinumdum ko sa mga nangaging mga tuig nga kon adunay mga babaeng nagtindog diha sa bus, muhatagayod sa katahuran ang mga lalaki, pinaagi sa pagpalingkod kanila. Manin na to sab kadto nga panig-ingnan, pero murag nawala na kana nga buluhaton karon, di ba? Hinaot nga hatagan nato og pagtahod o paapilo nato sa mga kalihukan sa atong katilingban, simbahan, ang mga kababayenan, sama sa gibuhat ni Jesus ning atong ebanghelyo. Diin giapil niya sila sa iyang pagmisyon. Magampo kita. Pag-ampo kita sa Dios nga sa walay pagpihig, nagtawag sa mga lalaki ug babaye alang sa pag-alagad sa iyang gingharian. Sa matag pangamuyo kita moingon, himua kaming takos moalagad Ginoo. Nga uban sa pangaman ni San Cornelio ug San Cipriano, mahatagan unta og igong pagtagad ang mga kababainhan diha sa pag-alagad sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming takos moalagad Ginoo. Nga mapanalipdan sa panggamhanan ang tawhanong katungod sa mga kababainhan. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming takos moalagad Ginoo. Nga buhion nato ang hiyas ug kultura sa pagka-Pilipino nga naghatag og dakong respeto ug importansya sa mga kababainhan. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming takos moalagad Ginoo. Nga ang bulahan sa tanang mga babaye, maguban sa tanang matuumong nangamatay, ngadto sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming takos moalagad Ginoo. Langit nung Amahan, gibuhat mo ang lalaki o babaye sa susamang dignidad. Himua kaming takos moalagad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa atong pagpaminaw nining atong tulumanon bidlisyo sa kabuntagon. O kini ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica, uban sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, uban si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, usab ang atong technical engineer. Apan ayaw kalimot, kung aduna ka mo'y buot nga ipaampo, text lamang 0917-938-7-344. Kaniyong tanan, maingon kami, malipayong adlaw nga Biyernes. Magkita-kits na usab kita, sunod nga Lunes. Bye-bye. Kung na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Dreamvet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.